Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni kanita. Ikaw ug ako ang tagiyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Gusto kang mahimong gawas no, sa akong pagpanagihan ni mo? Mauna kondisyon. Bakit mo sa susina? Maura na ang pagpadayon sa imong buluhaton. Cardo, nakailakan ako. Dili ko gustong trabaho nga dili matwas. Mahatagan ko ikaw higayon nga tiwason mo ang imong trabaho kaniadto. Radyo na! Kuha ni! Pistola. Pistola. Mauna imong gabiton kaniadto. Dili ba? Gituyo ko nagdakar, no? Kaya gusto kong matiwas mo ang mong buluhaton. 23 na katuig ka na kanabay. Hosto to niya, Ricardo. Ikasulti ko sila si Musyo ganihan sa cellphone. Tuwa na sa basement sa Villa ang imong asawa o anak. Mauna itinood. Mao, kinahanglang dili ka mo sipyat. Sige. Lagaw na. Tagalan ko ikaw. Kinahanglan makabalik ka nini sud sa 2 ka oras. Kung dili ka makabalik, di na sa makabalik nimo ang imong pamilya. Lagaw na! Busak! Tumali! 2 ka oras! 2 ka oras. Mahayo! Sige, 3 ka oras.
gawasan ako. Oo, kumulampos ka. Gawas nun ka na. Lakip ang imong pamilya. Magpabugnaw lang unya ko. Unya, mubalik ko aron maningil. Mutuman ko. Nagkaila ka lagi na ako kaso. Mutuman ko sa saan. Kung kumusaad kong paksyon ko silang tanan, paksyon ko! Sumaho sa tabo ni mo! Tao na! Kinsa ka ni ay, Bi? Si Ricardo? Uy! Mian? Lakaw ka? Asam ka? Mapauli ko. Atuon ko si tatay. Biyaan lang ko nimo. Kita ba gipabantay diri kay Tuas Paulo? Nakikita sila si Papa sa abogado ng Paulo. O lagi. Pero kinala makapauli ko, Reggie. Niaman bitaw si Flores. Kinsa man na nag-text? Di man ka na si tatay mo, di ba? Usa pa, wa si cellphone. Si Ricardo ang nag-text. Nagpakiluoy kang tatay. Kinalapay baon ko si tatay. Kuyugan ba lang ta ka? Ayaw na lang. Dili ka lang. Ayaw biyay si Sir Flores o sinang Asusena. Mabalik dahan ko. Oh, nga no? May mong bisita. Kinsa man? Uy, Ricardo. Ikaw man gud ay. Dali, sud. Niya malay ka noy. Tuwa si Mian, may uli kay sultihan sa tatay niya sa imong text. Oh, ani mo mag-abot? Sa kajot to ya? Suod pa ko si Aran kay marag kabutono na gyud. Kajot ra. Asusena, kita lang duha. Lalo bang kita lang mangyo ang mabuhat ko ang isuhon ako. May makakisa. May utiwasan ko na lang ikaw. Dili ko makahiyo mo. Hirap pagwala. Pagwala. Sila. Loy! Saan na gibuhat mo? Kibukaw ko siya. Ay, di na siya madag pukaw, noy. Di ordinaryong katug ang naitabo ka ng Asusena. Kaya lang makamata siya. Noy, nganong kahilakon ka? Tao ka siya. Wala oras. Kinsay sila? Kinsang sila ang akong tawgo, noy? Sino'y Martin og Mian? Si Mian ra kay siya ra may cellphone. Kajot. Kajot ha? Hello? Mian? Hain na ba mo? Ni Andres Ricardo. Napo ang manis ni Ricardo? Ingon siya mag-aabot mo sa pier. Nga tuan na di sa ospital? Ay, pagdali lang Mian. Hatuon na nato si Ricardo. Marcel, sana na. Uy, nga na to? Asat sila? Sagdi na lang. Tingaling may importanteng isulti si Ricardo kang tatay. Ay, mauganing kinahanglan masundan. Ayaw na lang laki. Mamalik na to. Hello? Noy? Noy Ricardo? Ako na, Mian.
Cellphone lang ni Ricardo. Di ko mo pauli sa imong giabtan karon. Mo pauli mi si Cardo sa isla. Sa Isla Maria. Unsa? Pero tayo nga naman. May aning na si Flores. Manihoan ninyo nga mabalhin dayon og laing kwarto siya Asusina. Pangita mong bakante. Ayaw na ka mo pagpaabot sa arrangement. Dali! Hello? Hello, Tay! Nga naman, unsa pinahitabo? Tay! Tay! Hello, Tay! Pasabtagan ko! Nga naman! Wa na'y oras nga pasabton ko ikaw. Basta, bahata lang. Ingna si Raji. Patabang. Ibalhin ninyo si Asusina karon dayon. Tay! Ikaw nga, dili pa ang oras. Makaabot na kami sa Isla Maria. Pero, Tay! Lihok na. Unya ko na ikaw sultihi. Bulawano ng oras. Daw kasi na usap. Kanina ka raw nag-apura na ipatawag sila. Pawasan na dito. Ayaw sila pabalik ka. Layo pa kita sa Isla Maria. Makita na hinoon. Mga pipila pa ka nga minutos una kita makadunggo. May oras ka pa sa pagsulti na ako sa tanan. Unsa? Tinuod ba kini, Martin? Oo, Jess. Mauna ang giingon ni Cardo. Maubitong gikuyugan ko siya diri. Aron katabangan ko siyang mahikling ang uban niyang pamilya. Pero tumana ninyo ang giingon ni Cardo. Way pasudlon sa gibiyaan nga kwarto ni Asusina. Labi na si Paulo ug Mian. Nga naman. Ambot, Jess. Sige na, Jess. Mudunggo na kami. Sige. Parari ko kamo magkatabang ninyo diha. Ambing Martin. Huwag ko magsabot ini. Duha ka oras ang giingon. Kuno. Ikinsawa ako mahibaw pero mihangi og tulo si Cardo. Paulo, unsa nitabo nimo? Paulo! Papa, bantay. Gipat. Paulo! Bibi, abang ko na ko. Sige. Makalikod og mayo. Sige. Dali, Paulo. Likod rin. Paulo? Ang mga mata ni Paulo. Pulos na puti. May kumpulsyon siya. Magtawag kong doktor. Bomba. Bay, ano? Bomba. May bomba sa kwarto ni nanay. Tarong, bay. May bomba nga bubuto. Pero, sa napit, nakatultol ka ba? Hay, napita! Diyas, nanay. Ha? Niya din eh. Ibalhin nato din sa dunay bomba silang Asusina. Ano sa to? Murag natayog din eh. Gusto ka, may bomba yun. Ugaya dito sa kwarto ng gibiyaan ni Asusina. Sir, asa ka? Magkuyog may. Di na to biyaan din eh, Paulo. Tingalig may mukalit lagsod. Salamat na lang, kaway na unsa. Hinay nga klase sa bomba ang mibuto. Hinay pa to nga. Tahiog man ang tibok building sa kong paminaw. Sinalay gustong patyon. O, Paulo. Ug nagtuo ko nga may kalambigitan inis, Cardo. Si Ricardo.
Si Ricardo? Oh, siya rami bisita. Siya ang katapusan na miyani. Kung may labot si Ricardo, siguro sab nga may labot si Martin. Oh, ganun nakasulti ka man na? Siya ang nagsugo nga ipabalhin silang asusina og kwarto. Way langan. Oh. Oh, may labot doon si Martin. O kung wa may labot, gisultihan si Ricardo. Dili kawas ni Ricardo. O laki. Pero kinahanglang buhato niya ang gisugo niya. Kundi siya gustong mahurot ang iyang pamilya. Gusto. Kung kasabot ako, ganun na ngayon og tabang si Ricardo. Gusto. Luis, asa ka? Kinahalang kapog nga na mo gawas sa bitya. Usa? Kinahanglang magtuo ang kriminal nga milampo siya sa iyang kibuhat. Maong ingnon ana ang mugawas sa mga balita. Si Ricardo ka? Oh, pero may nagsugwa kang Cardo nga dili niya kabalibaran. Oh. Agpaso na mo sila sa Isla Maria. Tuas Martin. Tempa. Hain naman sumian. Yang gibalhin na to sa nanay, di pa to siya. Flores! Nakakita kami yan! Oh, pasensya siya. Huwag ko no. Ha! Nalinglak na. Hayan sa pagkagubot. May nakasunod o may mikuha kami yan. Oh, unsa? Dili. Dili! Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.